Mayong udto mga kamargot no. Lakaw na usab kita mga kamargot ug kuyog akong tibuok pamilya mga kamargot. Ug adto mi sa suba liluan kay mamista mga kamargot. Adto mi sa ig-agaw sa akong mama mamakal na usab mga kamargot. Ug kuyog akong manang, akong tiyo, akong mama, akong lola, akong pag-umangkon mga kamargot. Ug adto mi dito mag-celebrate sa kapistahan ni Senior Santo Niño mga kamargot. Magpundok mi dito tanan gikan sa mga ig-agaw sa akong mama, akong apuhan, gikan sa mga taga-bukid mga kamargot. Og dito sa mga lagyong dapit mga kamargot, pundok jud mi kami tanan mga kamargot kay mao hinanda namo sa unang panahon mga kamargot sa ako pang apuhan nga magpundok kid mi tanan alang sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Pag-abot na mo sa iskina, igo sad pag-abot na mo sa iskina, nag-abot sad mi akong uyuan nga maoy nagdala sa lechon. Naabot sad ako ig-agaw usa ka na nagputi ako nang ig-agaw mga kamargot. So ni sulod na lang mi og una mga kamargot kay dugay pa man to sila. Pag-abot na mo daghan na jud sila mga kamargot. Na adri akong ig-agaw nga maoy anak sa tag-iya sa balay mga kamargot. Nausab akong uyuan mga kamargot kay una man silang nisulod. So nagsunod ra pod mi nila mga kamargot kay nagpalit pa man nagkanila akong mong igsuon. Nabot dayon akong manghud isa. Nagpundok na mi tanan perti na mong pagkadaghan gid mga kamargot. Wala pa gid naabot ang mga uban na mga kamargot. Kay nagsunod-sunod pagid sila og abot-abot. So init kayo ang ilang pagdawat ka na mga kamargot. Inana mi kaaligri kung kami pang pundok tibuok tanan pamilya sa mga kaliwatan mga kamargot. Ug hapsay kayo mong pag-abot ug nag-anam-anam nagpangabot ang uban mga kamargot. Tag-iyahay nagpangamin gid kay inana man jud mi basta mag-abot mi. So tahon jud mi sa among mga iyaan, mga apuhan nga kinahanglan jud mi mo bless ug mo amin. So pagkahuman mga kamargot ug pangadji nagsinog dayon mi sa among santos. So mao man sad na among naandan gid mga kamargot nga iagi na mo ang santos gikan sa ulo paingon sa tiil ngadtos mga gikan sa ulo padung sa tiil hangtod sa lapalapa mga kamargot amo jud nang ituyok ang santos mga kamargot aron sa taon nga mawala-wala ang mga pamati ug mga kasakit-sakitan sa among kalawasan mga kamargot gikan sa mga batang gagmay ngadtos mga batanon-batanon ug atos padung sa pagkatiguangan mga kamargot sa ulog jud kami ana mga kamargot. Ingon ani mi ug maoy mag-celebrate sa Fiesta Senior mga kamargot. Dugay ang among pagproseso ana mga kamargot gikan sa ulo, abaga, tiil, lapalapa, balik naman sa buko-buko ngadto sa tiyan mga kamargot. Ni ka man muhakdan mga kamargot mao jud proseso namo mga kamargot sa Senior Santo Niño mga kamargot nga among gi-celebrate mga kamargot. Dugay jud mi mahuman ana mga kamargot kay gikan sa mga bata ngadto kanamo ngadto sa mga katiguangan sa akong mga iyaan uyuan. So one by one mi ana tungod sa among kadaghan dugay jud siya nahuman kay perti gyud namong daghana pagkahuman namo atong pagsinuog mga kamargot nangaon mi. Pagkahuman sad namong pangaon kita man na makaon sa lamisa o nangaon mi ana mga kamargot. Pagkahuman og pangaon nag-meeting mi tibuok pamilya, akong mama, akong iyaan, akong uyuan, akong mga ig-agaw sa akong mama, tanan mga kamargot nag-meeting mi alang sa mga sumusunod nga
nga sunod-sunod nga fiesta sa senior na sad mga kamargot. Nag-meeting sila nga magtampo-tampo kung unsay angay lang buhaton, unsay angay mapalit, unsay angay mahikay, unsay angay mga kalihukan, ug among pun-an ang kalihukan nga gibuhat namo karon mga kamargot, nga punan kuno nila games aron sa taon ang mga bata nga malingaw mga kamargot. Nagkasinabot gid mi tanan mga kamargot alang sa kasaulugan sa fiesta senior mga kamargot. So maora ni diri lang kutob mga kamargot. Don't forget to follow, like and share mga kamargot. Daghang salamat. Bye bye.